ang unang pagtukod ni Kristo gyud sa simbahang Katoliko nagsugod na sa 30 AD. Nya probe diha mabasa nimo sa historical index sa Mateo 16:18 nga ang gipasabot gyud ana nga si Kristo si St. Peter gyud may unang head sa simbahang Katoliko, mo nagitawag siyang unang papa. Ya, pag 33 AD, diha na nagsugod sila pagsangyaw sa simbahang Katoliko diha sa Jerusalem. Yang ipanggukod mo na sila diha sa Jerusalem. Mao to dagan sila ngadto sa Antioquia. Ya, kanang Antioquia mao nay unang simbahan nga natukod sa mga apostles sa 45 AD. Unya ang mga apostles gito una gyud sila nga ginganlan gyud sila nga mga Kristiyanos. Mabasa sa buhat 11:26. Unya gikan dito sa Antioquia pag 50 AD ningadto na sila sa Roma. Unya pag 107 AD si Ignatius Tupuros nga ikatulong bishop sa Antioquia nagsuhat gyud nga ang simbahan ni Kristo mao gyud ang Katoliko, nga mao gitukod yun nga ni Kristo nga gitawag og universal. Nya usa may prove nga ang Katoliko universal gyud kay kanang Latin nga pinulungan mao nay prove nga universal gyud ang simbahang Katoliko kay mao nay universal nga pinulungan diri sa West. Kay kaning Roma west man nga banda. Nya kanang Antioquia east na nga banda. Muna ang gamit nila Greek sad nga pinulungan kay kanang Antioquia under mo na sa Greek. Mao nang ilang universal sad nga pinulungan to mao nang Greek. Mao na klaro magson nga ang gamiton gyud nato nga misa diri sa West kana gyung Latin nga pinulungan dili ang vernacular. Kay usa man pag-approve kung vernacular ang gamiton dili na siya universal. Kana siya dili na klaro na nga dili na siya Katoliko nga misa. Nya wala man sa magsugo ang mga apostoles nga gamiti og laing pare nga magatubang sa lamisa. Wa may lain nga misa nga gihimos ug gipangbuhat sa mga apostoles. Kana ramang ang pare nagatubang sa altar. Kay mao man sa dito sa Greek nga ang pare nagatubang dito sa altar. Mao sa diri sa West. Mao na klaro jud na kanang mga misa karon nga mga binago kanang binakular. Mga piki gyud nga misa.